Matahom mga kabuntagon, mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw maong atong morning devotional nga naguluhan pagtukod diha kang Kristo. Ug ang atong teksto makita sa Isaiah chapter 28 verse 16 nga nag-ingon, "Busa, mao kini ang giingon ni Jehovah. Ania karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on katong motuo dili magadali." Wala nay laing patukuranan nga ikapahimutang panibisan kinsa gawas sa ikapahimutang na nga mao si Hesukristo. Kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini mga luwas kita. Buhat kapitulo 4 bersikulo 12. Ang pulong ni Kristo ang pagpadayag sa Dios, ang pagpakita sa iyang kinaiya, sa iyang balaod, sa iyang gugma, sa iyang kinabuhi, mao lamang ang patukuranan nga ibabaw niini atong matukod ang usa ka kinaiya nga mulungtad. Magatukod kita diha kang Kristo pinaagi sa pagtuman sa iyang pulong. Dili lamang siya ang malipay sa pagkamatarong, kundili siya nga magbuhat sa pagkamatarong. Ang pagkabalaan dili tuhop nga kalipay. Kini mao'y resulta sa pagtahan sa tanan ngadto sa Dios. Mao kini ang pagbuhat sa kabubuton sa atong langitnong Amahan. Ang relihiyon nagsakop sa pagtuman sa mga pulong ni Kristo. Dili sa pagtuman niini aron maluoy ang Dios, kundili tungod kay ang gihatagan kita sa iyang gasa sa gugma bisan pa sa atong pagkadili takos. Gihatagan ni Kristo og kaluwasan ang tawo. Dili lang tungod sa pag-angkon, kundili tungod sa iyang pagtuon niini nga ipakita pinaagi sa mga buhat sa pagkamatarong. Kay ang tanang ginamanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Dili kadtong kansang mga kasing-kasing gihika pinaagi sa Espiritu. Dili kadtong sa karon ug unya mudawat sa gahom niini, kundili sila nga minanduan sa Espiritu, mooy mahimo nga mga anak sa Dios. Kinahanglan kita mahimo nga mga anak nga lalaki ug mga babayi sa Dios. Magatubo ngadto sa usa ka templo nga balaan diha sa Ginoo. Busa, kamo karon dili na mga langyaw ug mga dumuluong, kundili mga katagi lungsod sa mga balaan ug mga sakop sa panimalay sa Dios. Tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Hesukristo mao ang ulahing bato sa pamag-ang. Ephesians chapter 2 verses 19 to 20. Mao kini ang atong katungon, ang matag usa ka kinaiyat timbangon diha sa mga timbangan sa santuaryo. Kun ang moral nga kinaiya ug espiritual nga pag-uswag dili motugbang sa mga kahigayunan ug mga panalangin, kulangan ang isulat at bang sangalan. Ang kahayag sa kalibutan mo'y atong pangulo, ug ang dalan maganam kadaghan ug samtang kita mag-uswag diha sa mga tunob ni Hesus. Maayo gayud nga pakigsuod kita sa atong pangulo, katong magatuon nga mapainobsanon sa kinaiya ni Hesukristo magpakita sa kanunay sa iyang dagway. Ibitaron ta mo mga kapaglaom nga kita magampo. Heavenly Father, dear Lord, we praise you and we glorify your name. At this very moment, Heavenly Father, may you be in the midst of us, anoint us with the power of the Holy Spirit, and renew us from our sins that we committed against you. Heavenly Father, may it be that this message, this devotional message, shall be implanted in our hearts and minds so that we are able to sanctify and glorify your name until we wait until your second return. Thank you, Lord, for everything. This we ask and we pray. Amen.